13 kanalang bigit sa illegal quarrying sa Tamugan, Davao City ang gipasakaan na og kaso sa National Bureau of Investigation 11. Sayron ta ang dugang detalye sa live report ni John D. Esteban. John D. Argel, tungod sa kalampusan sa mga operasyon ang ginaot ang usa ka environmental group nga daghan pang operasyon ang ikasa sa otoridad batok illegal quarrying sa Davao City tungod sa kadakong kadaot niini sa kinaiyahan. Gikalipay sa environmental group nga IDIS kung Interfacing Development Interventions for Sustainability ang gilusad na operasyon sa NBI-11 niadtong Lunes batok sa illegal quarrying sa Upper Tamugan sa Davao City nga miresulta sa pagkasikop sa 13 ka individual human gireklamo sa City Environment and Natural Resources Office. Sumala sa NBI-11, naghitak ang operasyon sa illegal quarrying sa Marilog District ug Kalinan. So with this kind of apprehension from the government, no, dako na ni siya nga message for those illegal quarrying activities not to stop their operations. We are expecting and we are hoping no more stringent and proactive actions from the local government unit. And now pa no, dagan pag ma-apprehend na mga legal quarrying operations. Sumala sa IDIS, ang Upper Tamugan nalakip sa conservation area base sa Watershed Code ug sa Comprehensive Land Use Plan sa syudad. Dugay na daw nakadawat og reklamo ang IDIS sa komunidad batok illegal quarrying sa Dakbayan nga ilahang gisumite sa mga concerned agencies. Apan taman ra sa validation hangtod sa miaksyon ang NBI-11. Sumala sa grupo kung kini mapasagdan, ang tao ra matud pagihapon ang mag-antos sa kadaot nga mahimo niini sa kinaiyahan. Unregulated na mga operations, quarry operations, kay mulampas sila sa unsa lang tong standard or unsa lang tong allowed by law. So over-extraction of our resources could lead into detrimental effects sa ato ang habitat, sa ato ang soil, sa ato ang water quality, and of course in the overall ecosystem of the area. Kung pasagdan na nato na siya, time will come no nga ato ang mga resources will deplete. Sa bahin sa National Commission on Indigenous People Region 11, kahiusa sila sa otoridad sa pagbantay sa kinaiyahan. Gumikan daghang indigenous people ang namuyo sa mga lugar kung asa sagad dunay operasyon sa quarrying. Gipasidad-an ang tribo nga dili mo konsente kung nasayod nga illegal ang operasyon. Akong giingon po nga kinahanglan IPL kay usay na mga leader dito mo negotiate ang mga illegal operator, siya ang mabuhong dili ang community. So katong ubang mga community dapat mag-report. Akong ginauhag mga leaders nga ayaw og sugulod sa mga balaod, mga activity nga supak sa balaod kay definitely there will be penalty. At kung ma-penalize mo, you cannot expect NCIP to defend you. Samtang gipasakahan na sa NBI og kaso, ang 13 nga nadakpan pinaagi sa inquest proceeding. Parayon sabang ilahang paglikom o ebidensya sa taong nagpaluyo sa matud pa illegal quarrying sa Upper Tamugan ug sa barangay official nga giingong nalambigit. Argel, sa karon gibutyag usab no sa NBI-11 sa GMA Regional TV nga duna sila'y na-receive nga mga information nga dunay nalambigit nga politiko dinhi sa Davao City niining illegal quarrying. Butang nga ilahang subject for validation pa ug padayon pa ang ilahang pagkalap ug ebidensya. Argel. Daghang salamat, John D. Esteban.